Salamat sa presensya mo. Ania ako nagayomo kanimo, Jesus. Gikinahanglan ko ang presensya o pasaylo mo. Hugasan sa dugo mo, kining kasing-kasing ko. Pagkabalaan mo, wala na isama pa kanimo. Ginatugyan ko, tubuhing dayo, dalagon ka puno sa kalipan. Kinabuhi ko, Espiritu, salamat sa presensya mo. Ania ako nagayumo kanimo, Jesus. Gikinahanglan ko ang presensya o pagpasaylo mo. Hugasan sa dugo mo, kining kasing-kasing ko. Pagkabalaan mo, wala na isama pa kanimo. Ginatugyan ko, kinabuhing dayo, dalayon ka puno sa kalipan. Kinabuhi ko, Amen. Hallelujah. Balaan Baya Augmented 7th Band. Hallelujah. Mayong gabi, mayong hapon pa di ay.
May hapon kaninyong tanan, no? Ako nagapasalamat sa kanunay sa inyong makananayon nga pag-uban kanako diri sa kahanginan sulod sa isa ka oras usay molampas pata kay maglami na ta sa tuang pagpaminaw sa mga pulong sa atuang buhi nga Dios. Hallelujah. Okay, so adto sa kita sa ato ang mga shout-outs. Hallelujah. Shout-out sa nato ni ito ang mga viewers kay hallelujah. May hapon diha kang Kuya Nini in Ate Inday Iscasinas. Okay, so ato ang madasigong viewer, no? Halos kada adlaw. Hallelujah. Gasubaybay sa tong programang Kantang Bisaya. Ingon man ka nga Ate Lani and Kuya Rene Jocaresa diha sa Talisay, Cebu, no? Bisag layo kayo pero kaya day tang pagtagbuon, no, diri sa social media. Mao ni nakanindot nining social media. No mo ni ato ani siyang gamiton para sa kahimayaan sa atuang buhi nga Dios. Okay, so also shout out diha ka nga Ate Aida Amigo diha sa Katalunan, Pequeño, maayong hapon diha Ate Aids. And also shout out diha ka nga Edeline de la Serna, no, watching from diha sa Bulton Isla. Mayong hapon diha sa mga taga Bulton. Hallelujah, God bless. And also shout out diha sa mga Covarrubias family, kang Ate Lori and Kuya Val Covarrubias diha sa Buhangin. Maayong hapon. Ingon man kang Sis Nini and Brother Ernie Castañeda diha sa Obrero. Maayong hapon diha kaninyo diha sa Obrero. Hallelujah. Thank you for joining live there is sa Facebook. And also shout out kang Dang de la Cruz, no, watching from Japan. Hallelujah. So kuan po ni si Dang, no, kanunay po ni siya gasubaybay sa tuang programa Kantang Bisaya. Tungod kini nga programa, no, iya man sa Dios, kini nga programa ato usab kini nga programa. Okay, and also shout out diha kang nang Nita Villar diha, no, watching from General Santos City. Tanang mga taga Jensan, maayong hapon diha kaninyo. Hallelujah. Ingon man, shout out diha kang Kuya Dario and Ate Linda Luga, no, watching from Bahada diha sa Regina Compound. Okay, so maayong hapon diha Kuya Dario and Ate Linda Luga. Hallelujah. So ako na mapasalamaton kaninyo, no, sa gihapon kining inyong ubos nga alagad Pastor Ruel Milian maghatod kaninyo sa mga kanta sa pagdayeg o pagsimba sa tuang buhi nga Dios kay wala may laing mudawat ni ining tanan. Unya nakagwapo pud aning ato ang programa is purely mga kanta sa pagdayeg o pagsimba sa ato ang buhi nga Dios. Hallelujah. Dalaygo ng Dios. Okay, so nga to ang adto na kita sa to ang next song. Okay, ang ato ang next song, time pa kadyot ha. Kaya to sang gipangita. Hallelujah. Okay. Hallelujah. So, praise the Lord. Kadyot kayo ha. Wa man ni gawas ang ako ang gitype. No, i-appeal jud ko ninyo permente sa inyo ang mga prayer, no, para permente kusog ang ato ang internet kay usahay ang atong internet, no, mukamang. Hallelujah. Siguro, no, babagan ni siya sa mga demons, no, diha sa principalities. Mo na nga to ang i-bind ang mga demon diha sa principalities aron dili mahinder, no, ang ato ang pagdaig o pagsimba
para sa tuang buhi nga Dios. Shout out diha kang Brian Cobarubias. Thank you, Brian, for watching. Ang ato ang next song kay Simbahon Ka, no, by Ecclesia Worship Band. Hallelujah! Woo! Okay, Simbahon Ka by Ecclesia Band. Mayang hapon kaninyong tanan. Simbahon ka sa kinabuhi ko, kasing nagaduol ako. Ibabati, O Diyos, ang presensya mo. Kanako nga nagpaubos. Ania, O Diyos, ang kinabuhi ko. Kasing-kasing ko, giuhaw sa presensya mo. Simbahon ka sa kinabuhi ko, kinasing-kasing nagaduol ako. Ipapati, O Diyos, ang presensya mo. Kanako nga nagpaubos. Ania, O Diyos, ang kinabuhi ko. Tabangi, O Diyos, nga mabati ko
Amen. Hallelujah. Simbahon ka no by Ecclesia Worship Band. Hallelujah. Okay, shout out diha kang Hazel Napoles, maayong hapon diha kanimo Hazel, watching from Doña Rosa, and also thank you for watching kang Dam Selfie Milian no, watching from Davao de Oro. Maayong hapon diha kaninyo. Okay, so nga to ang next song kay sangalan mo by ang tempa ha. Sangalan mo by He Said Band. Hallelujah. Kay sangalan mo. Woo! Praise the Lord. Okay, mga igsoon ko diha kang Kristo, ayaw kalimot og like and share this live no diha sa to ang mga amigo-amiga, labi na sa to mga kaparintihan nga nasa layong dapit. Mayong gabi and God bless. Woo! Kanimo lang ako magasimba, gamhanan og puno ka sa grasya. Dili igsapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka. Kanimo lang ako magasalin, sa ngalan mo ako magasampi. Shoutout diha no kang humana day na kong gi-shoutout si Sis Nini Amorado Castañeda. May hapon diha sa mga taga-obrero. God bless. Alagaran ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko anaakan, anaakan. Kanino lang ako magasimba, gamhanan o puno ka sa grasya. Dili igsapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka. Kanino lang ako magasali, sa ngalan mo ako magasampi. Dili igsapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka. Oh, kay sa ngalan mo, sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko anaakan, anaakan. Wow, may kadaugan, yeah, sa ngalan mo. Wow,
Sa ngalan mo, sa ngalan mo, sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka, oh Diyos. Amen. Hallelujah. Okay, so ang kanta nagkanayon nga bisan pa sa kalisod, bisan pa sa pagsulay, pag kita mo sangpit diha sa ato ang Ginoo, siya gayod anaa, no? Siya andam nga mutabang kanato. Kay dili gud siya makatan-aw kanato nga maglisod ta. Amen. Basta kita lang muduol diha kaniya, di gayod kita balibaran sa ato ang mahigugmaon nga Dios. Okay, so shout out diha kang Susana Amorado, maayong hapon diha san, hallelujah. Unsa na ba natong oras? Basig gabi na. Maayong hapon pa, no? Time check is 5:40 in the afternoon. Hallelujah. So mga igsoon ko na kang Kristo, ayog kalimot og share nining ato ang live diha sa Facebook sa ato mga kaigsuonan, no, amigo, amiga, no, ato mga kaparentihan nga nasa layong dapit ato kini siyang i-share. Hallelujah. Aron pod nga makatilaw sila sa mga kanta, sa mga pagdayig, no, para sa tuang buhi nga Dios. Hallelujah. Okay, so nga tuang next song, ang ngayan ka by He Said Band. Okay? So angayan yun ang tuang Ginoo sa tanan natong mga pagdayig o pagsimba. Okay, shout out diha kang Charlotte, no, mga Cosmod family diha sa mental relocation, kang Auntie Perla, maayong hapon diha Auntie Pearl, God bless. Dili ko matukin ang imong gugma, o Dios, nga akong manunubos. Dili ko kabayran ang imong pag-antos. Sa krus tanan at tapos, pagkatahong panandumon, nga ko ipakamatyan mo. Pagkahibulungan sa gibuhat mo, busa ako magasugin
O Diyos angayan ka, ning pagsimba angayan ka, ning pag-awit angayan ka, ning pagdayeg labaw ka sa tanan, labaw ka sa tanan, o Amay. Dili ko matugi ang imong gugma, o Dios, nga akong manunubos. Dili ko kabayran ang imong pag-antos sa krus, tanan at tapos. Pagkatahong palandungon nga ako gipagkamatian mo, pagkahibulungan sa gibuhat mo, busa ako magasugid. O Diyos angayan ka, ning pagsimba angayan ka, ning pag-awit angayan ka, ning pagdayeg labaw ka sa tanan, labaw ka sa tanan. Shout out diha kang Sally Amorado mayong hapon diha Sal, and also shout out diha kang Nelson Divino watching from Cagayan de Oro City. Mayong hapon kanimoson. God bless. Pagkatahong palandungon nga ako gipagkamatian mo, pagkahibulungan sa gibuhat mo, busa ako magasugid. Pagkatahong palandungon nga ako gipagkamatian mo, pagkahibulungan sa gibuhat mo, busa ako magasugid. O Diyos angayan ka, ning pagsimba angayan ka, ning pag-awit angayan ka, ning pagdayeg labaw ka sa tanan, labaw ka
Amen. Hallelujah. Siya labaw sa tanan og angayan nato nga simbahon. Hallelujah. Dalay ko ng Dios sa walay katapusan. Okay, so bago kita moadto magapadayon ngadto sa unahan, okay, so adto una kita sa tuang mga pag-ampo, no, magahiusa na usab kita karon atong hiusahon ang atuang pagtuo sa mga pag-ampo, no, kay daghan nang inahanglan karon sa tuang mga pag-ampo, daghan tag mga kaigsuonan nga no nga nagmasakiton, especially niini nga time of pandemic, kaya lahi na ba rong panahon nato nalang kay sipon, ubo, kalintura, hallelujah, no, i-charge dayon ka og COVID, mauna nga kinahanglan yun ta mo back up og prayer sa ato ang mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Unya dili lang mga balatian, no, ang na-encounter sa ato ang mga kaigsuonan all over the world. Hallelujah. Kaganihang buntag, no, pag-abri nako sa ko ang Facebook sa Messenger, no, na nag-send, no, dito sa mo ang grupo sa mga pastors, no, na nag-send og video. Unya dito sa video mga mubo lang, mga pila lang siya ka seconds. Unya dito sa video mga terorista man dito, no, dito sa Afghanistan. Kinsa man kabalo na tanag kinsay mga terorista diha sa Afghanistan. Unya abi ninyo mga igsuon, no, ilahang gipalinya, no, ang mga Kristohanon didto. Unya ilahang gipa-renounce, no, ingon sila i-renounce nimo si Jesus or patyon kanamo. Abi ninyo mga igsuon, una di lang nako i-send or di lang nako ipakita sa inyo kay brutal kaayo, no, murag sakit kaayo tan-awon, no, mura lagi pamaril, no, gipangbaril ba, mura lag mga mananap. Unya dili lang kay isa, duha, tulo ka kabuto, kundili giratratan pagyud, patay na, no, kay giuluman. Giratratan pagyud, no, yun anak ka brutal, no, ang grabe ang persecution sa mga Kristohanon dito sa Afghanistan. Mao nang mga igsuon kailangan nato no iampo, no, ang ato ang nasod, ang ato ang mga kaigsuonan, especially nga naa dito sa Afghanistan, no, mga Filipino nga bantayan sila sa Ginoo. Hallelujah. Kung dili pa man nila oras, no, siguro sa panahon nga sila pusilon, kung di pa nila oras, dili mo buto ang mga baril, ingon ana nga mga signs and wonders nga ato ang pangayoon diha sa Ginoo. Okay, maayong shoutout sa ta bago ta moadto sa prayer nato. Shoutout diha kang Arlene Sanoy Amorado, maayong hapon diha. Maayong hapon diha Lin, maayong hapon po diha sa kong igagaw nga si Harish Ramos Bilyeho, mayong hapon diha Harish, and also mayong hapon sa kong igsuon nga si Mildred, no, Millian diha watching from Tambakan, no, diha sa New Lisada. Hallelujah. Okay, so mga igsuon, bago kita mo adto sa tuang prayer item, no, magbasa una ako kaninyo og mga pipila ka mga bersikulo sa Biblia. Okay, atong abrihan na nga to ang mga Biblia sa Matthew chapter 10 verse 26 to 28 lang. No? Nalang tayo tulo ka verses. Okay, verse 26, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tawo. Inay mo katapad, ayaw kahadlok sa mga tawo. Okay, mga tawo raman po to, no, katong akong giingon kaganihang nga firing squad ang mga Kristohanon, pero wala gyud sila na hadlock. They are willing to die for the sake of the Lord. Mga martyr to sila igsoon. Ngayon, Padre, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tawo. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an
ug walay sikreto nga dili mabutyag. Okay, hinumduman na to igsuon ha. Ingon pa diri nga walay tinago nga dili mahibaw-an. Mahibal-an gyud na, kundi man mahibal-an sa tawo, ang Ginoo mas nakahibaw. Okay? And yung padre, og walay sikreto nga dili mabutyag. Verse 27. Ang gisulti ko kaninyo, diha sa ngit-ngit kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag og kadtong kamuray na kabati. Kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Verse 28. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa imperno. Iyon pa diri, ayaw kahadloki ang tawo nga mopatay sa atoang lawas. Muna igsoon, maabot man gyud ning panahon kay mao man gyud nahisulat diri sa Biblia nga maabot man gyud ang panahon nga pagmuhari na ang mga antikristo sa tibuok kalibutan, moabot gyud ni nga panahon nga papilion taon sa mga Kristo or mudapig ka sa mua. Maabot man gyud na nga panahon igsuon. Karon pa lang daan igsuon atoan ng lig-onon ang atoang pagtuo di sa Ginoo. Wala nay panahon igsuon nga magluya-luya. Wala nay panahon igsuon nga magpaling-paling ta sa atoang pagtuo di sa Ginoo. Kinahanglan atoang yung hugtan ang atong bakos ni ining mga katapusan sa kapanahunan. Kay hapit na mobalik ang atoang manluluwas. Okay, so bago pa maghari ang mga antikristo sa tibuok kalibutan, nagatuo ako nga kitang tanan nga adunay relasyon diha kay Jesus. Iyahang pagakuhaon og una bago pa ni moabot ang dakong kagubot. Mo ning giingon nga dako kayo nga kagubot kay nganuman whole world nga kagubot igsuon. Mo ning ginaingon nga kagubot nga hallelujah nga giingon diri sa Biblia nga wa gyud makalingkawas niini. Mao na nga ang makalingkawas lang niini katong mga nagatuo og nagadawat kay Jesus nga iyahang Ginoo og manluluwas. Busa mga igsuon, ikaw man kini karon nga nagatan-aw niini nga video, kung ikaw wala pay relasyon kay Jesus, dawata siya sa imong kinabuhi, ilha siya nga Ginoo og Dios og manluluwas sa imong kinabuhi aron sa iyahang pagbalik kita dili mabiyaan kundi iha kitang pagadad-on ngadto sa iyahang gingharian nga mao ang langit. Kay mao man na iyang saad kinsa katong nagatuo, kinsa katong mudawat kaniya hatagag katungod nga mahimong anak sa Dios. Busa igsoon kung ikaw wala pa kay relasyon nga tinud-anay diha kay Jesus, mao ni ang adlaw karon nga imo siyang dawaton sa imong kasing-kasing, Dawata siya sa imong kasing-kasing. Kay walay makaluwas kanato gikan niining umaabot nga kaguliyang, umaabot nga kagubot, paghari na sa mga antikristo sa tibuok kalibutan. Ang makaluwas lang yun nato igsuon ang atoang Ginoong Hesus nga namatay ngadto sa cross, aron bayaran ang tanan natong mga sala. O kitang nga nagatuo diha kaniya, maabot ang panahon igsuon, iya kitang pagasagkawon, mo nang ginatawag og rapture. Iya kitang pagasagkawon, unya iya kitang pagadad-on ngadto sa langit nga lunlon kalipay, no more pains and no more tears. Amen? Hallelujah. So karon mga igsoon, let's join our faith together atong i-pray ang body of Christ. I-pray pod nato ang mga Kristohanon in Afghanistan nga proteksyonan sila sa Ginoo. Kung dili pa nila time, dili gyud wa gyud makapatay sa ilaha. Kung dili pa time nila, ato ang i-pray silang i-anoint sila sa Ginoo, bantayan sila sa mga anghel sa Ginoo, aron ang mission sa Ginoo didtong dapita
no ma-fulfill. Hallelujah. Magampo kita. Langit nun namo nga mahan kami magaduol di kanimo o Dios niini nga takna sa kahaponon. Amo ang gihiusa Ginoo ang amo ang mga pagtuo diha kanimo. Kay kung wala ikaw o Dios, wa man yun may mahimo amahan. We are nothing and we are powerless without the power of your Spirit, O God. Right now, Father, amo ang ginasang-at diha kanimo, O Dios, ang amo ang mga kaigsuonan amahan nga naa didto sa Afghanistan. Ginoo, grabe ang persecution, Lord God. Lord, sa mga terorista, Ginoo, dihang dapita. Ginoong Dios, ako mga pag-ampo, Ginoo, even this mga terrorist, O Lord God. Kini nga mga terorista, Ginoo. Lord God, padamguha sila, Ginoo. Nga Lord God, kini nga mga terorista, Lord God, makaila kanimo og kini sila nga mga terorista, Ginoo, maborn again. Hallelujah. Kay kini sila, Ginoo, apil ni sila sa imong gipakamatyan ngadto sa krus sa Kalbaryo. Busa amahan among ginahangyo, ginapangayo, Ginoo, ang imong gamhanang kamot, O Dios, nga magabantay, Ginoo, sa mo ang mga kaigsuonan nga naa dito sa Afghanistan. Lord God, magapamuhat ikaw og mga milagro ngadto kanila, Ginoo. Signs and wonders will follow them, Lord God, in the name of Jesus Christ. Salamat, O Dios, o ingon man sa mo mga OFW diya sa Afghanistan. I pray, Ginoo, nga imo silang ibalik, iuli diri, Ginoo, sa ilahang nga nasod sa Pilipinas. Ginoo, among ginapangayo, Lord God, imong gamhanang kamot, nga magabantay kanila, O Dios, nga wala na'y mga missionaries nga makalas sa ilahang kinabuhi, kundili, Ginoo, gamita sila para sa imuhang kahimayaan. In the name of Jesus. Salamat kay Ginoo. Ingon man amahan, amo pong gina-lift up na kanimo, Lord God, ang amo ang mga kaubanan karon nga nagaatubang, Ginoo, og mga kalisod. Nagatubang, Ginoo, og mga balatian. Ginoo, bisitaha sila silang matag usa ka panimalay, ipabati diha kanila, Ginoo, ang imuhang kaayuhan. Kay ikaw man ang amo ang dako nga magtatambal. Walay imposible diha kanimo, Lord God, makanser man, high blood, or whatever, Lord God, nga sakit, nga gipangbati sa imong mga kaanakan. Kaya nimo ayuhon, O Dios, kay kining tanan, imuhan na ning gibayran ngadto sa cross. Busa, O Dios, nini nga kahaponon, Lord God, amo ang ginabadlong tanang mga balatian nga anaa diha sa imuhang mga kaanakan. Sa pangalan ni Jesus. Ingon man, Ginoo, sa amo ang mga kaigsuonan right now, O God, nga Lord, nga na-expose, Lord God, ay uban kanila, Ginoo, nga nag-positive sa COVID. Lord God, dili mi mahadlok ni ining virus, Ginoo. Kay nasayod kami nga mas gamhanan pa ka, Ginoo, kaysa virus. Kini nga virus nga nagakuyanap sa mo ang nasod o sa tibuok kalibutan, Ginoo. Wala ni siya gahom batok sa imong mga kaanakan. Right now, Father, amo ang ginadeklara ang imuha, Ginoong kaayuhan maana sa imong mga katawhan. Kutob sa naay, kutob, Ginoo, sa nagpositive sa COVID, Ginoo. Imong pagabadlungon kana nga virus nga mopahawa sa imuhang mga kaanakan. Og salamat, Ginoo, sa imuhang kaayuhan. Right now, Father, ang imong kaayuhan mo dagayday ngadto kanila. Wala man mi kaila kanila, O Dios, pero ikaw nakaila kanila, Lord God. Asa man sila karon nahimutang sa tibuok kalibutan, ayuha ang matag usa kanila, O Dios. Hallelujah. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Kami nagapasalamat kanimo tungod ikaw ang among Ginoo nga mutubag sa tanan namong pagpanginahanglan. Among ibalik diha kanimo, O Dios, tanang dungog himaya og pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Atong palakpakan atong buhi nga Dios. Woo! Hallelujah. Okay, so thank you for joining sa ato ang prayer online. Hallelujah. Mayong hapon diha shout out diha kang Alain Chris Bulawin watching from Australia. Mayong hapon diha, Alain.
siguro sa inyo dia unsa ron buntag, udto or gabi maayong buntag udto gabi dia kang Alain no Chris Bulawin watching from Australia. And also shout out diha kang Ate Rose Gilham no diha sa Australia. Hallelujah. Maayong hapon diha Ate Rose Gilham. Hallelujah. Dalaygon ang Dios no. Murag kaisa lang siya naka-online sa ato ang live. Praise the Lord. Unya murag nawa na pod. Basin siguro og hinay pod ilang signal gadto. Okay? So mayong hapon dia kang Sally Amorado. Mayong hapon Sal, thank you for joining live. Dalaygon ang Dios. Okay, so ang ato ang next song, Pasalamatan Ka by Augmented 7. Okay, ang ngayon lang yun nga pasalamatan nato atong buhi nga Dios. That in spite of pandemic, no, nahimo hinong abundansya nga ato ang kinabuhi. Tanang mga anak sa Ginoo wa gyud galisod tungod kay ang Ginoo naga-provide sa ato ang pagpanginahanglan. Okay, taud-taud atong i-play ang imong request Kuya Dario and Kuya Nini no after this song. Okay, pasalamatan ka via Augmented 7 Band. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Woo! Ang kasing-kasing ko igahatag lamang kanimo ang kinabuhi ko igatugyan diha kanimo ang tibuok kong kusog upan sa panagdayig ihalad ko. Pangayan kang mutawat sa tanan, wala na'y lain pang takos. Kinadayig, kinasimba ka na mo sa kahibulungan gibuhat mo. Pasalamatan ka sa kamaayo mo kung kinsa ka sa kinabuhi ko. Ang kasing-kasing ko igahatag lamang kanimo ang kinabuhi ko igatugyan diha kanimo ang tibuok kong kusog uban sa May hapon diha kang Jason Bilanres. May hapon son, thank you for watching live there sa Facebook. God bless. Mudawat sa tanan, wala na'y lain pang takos. Kinadayig, ginasimba ka na mo sa kahibulungan gibuhat mo. Pasalamatan ka sa kamaayo mo kung kinsa ka sa kinabuhi ko. Kaya ngayon kang muda
sa tanan. Wala na'y lain pang takos. Kinadagig, kinasimba ka na mo. Sa kahibulungan, kibuhat mo. Pasalamatan ka sa kamaayo mo. Kung kinsa ka sa kinabuhi ko, pasalamatan ka sa kamaayo mo. Kung kinsa ka sa kinabuhi ko, kung kinsa ka sa kinabuhi ko. Amen, hallelujah. Pasalamatan ka sa kinabuhi ko, hallelujah. Mao nang ato ang nagapasalamat man gyud ta kanunay diha sa Ginoo tungod kay maayo kayo siya sa ato ang kinabuhi. No, kay walang-wala man gyud ta kung wala ang Ginoo. May na lang na nakabaton kita og madagayaon nga kinabuhi tungod kay Jesus, tungod sa tuang pagtuo diha kay Jesus. Ang atuang next song, Lisod nga Dalan, no, kini siya requested by Kuya Nini Iscasinas. Gikanta kini ni Sadrak Sombrio, Lisod nga Dalan. Hallelujah. Okay, lisod man gyud ang dalan. Mao na lisod kung wala si Kristo. Pero kung na si Kristo sa tong kinabuhi, mahimo na lang siyang kanang sayon. Amen? Hallelujah. Dalay go ng Dios. Daw lisod ang dalan nga agianan, mga tunok sa pagsulay gipang sa likuay. Walay sapayan kining tanan, kalipay magpadayon sa buluhaton. Gisapuang ka sa mga kamot niya karon, giguptan sa mga kusganon nga bukton. Ang kalipay sa kasing-kasing mong nagmadaogon, nga si Jesus ang kauban mo karon. Daw lisod makapadayon sa unahan, kahilayan makabibihag ning kalibutan. Apan kining tanan pagyamiran mo karon, kung si Jesus lang ang imong mahalon. Gisapuang ka sa mga kamot niya karon, gikuptan sa mga kusganon nga bukton. Ang kalipay sa kasing-kasing mong nagmadaogon, nga si Jesus ang kauban mo karon, nga si Jesus ang kauban mo karon. Amen. Hallelujah. No, sa tanang panahon ato ang iuban no si Jesus nga ni sa to ang kinabuhi aron ang dalan nga malisod sayo na lang alang kanato tungod kay si Jesus uban man nato. Ayaw lisod-lisura ang imuhang kinabuhi because without Christ maglisod gyud ta. Mao na nga sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi ato ag yung iuban si Jesus
nganhi kanato aron siya mutultol kanato sa tamang dalan unya dili na mahimong lisod ang dalan tungod kay siya gauban man nganhi kanato. Amen. So ang ato ang next song Ayaw Pagduha-duha requested by Kuya Dario Luga. Hallelujah. Watching from Regina compound diha sa Bahada. Ayaw pagduha-duha. Woo! Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi, kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran. Si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan, sa bukto niya agakon og sapnayon. Ayaw kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sangpita kay siya duol pa. Siya mati nagdanon og maluluyon. Dili kanya biyaan og talikdan. Subaya lang, padayon lang, ang dag-anan hapit na makuptan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Ayaw paghilaki ang kasakit sa kinabuhi, kini mo labay lang sama sa alindaw. Unya mawala na ang mga pagbalata, kung si Jesus ang imong tanawon. Ayaw ka balaka sa daghan nga problema, kini may kasulbaran sa unahan. Unya mapulihan sa panahon nga malipayon, kung si Jesus ang imong paharion. Subaya lang, padayon lang, ang dag-anan hapit na makuptan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Amen. Hallelujah. Ayaw pagduha-duha. Okay? Ayaw gyud pagduha-duha igsuon. No kay ingon pa matod pa sa kanta kay basin na ugma imuha na pod nga panahon. No kitang tanan moagi mangyud tag kalisod, moagi mangyud tag kaluya, moagi mangyud tag mga problema, mga pagsulay sa kinabuhi, pero ayaw gyud pagduha-duha sa imuhang nga pagtuo diha kay Jesus. Kaysa umaabot, hallelujah, lunlon kalipay ang giandam sa Ginoo kanato. Amen. So kining tanang mga problema, kaguliyang, kasakit, no, kalisod, lumalabay ra ning tanan igsuon. Amen. Hallelujah.
So di ni siya mulast, but ang gisaad sa Ginoo kanato nga kinabuhing walay katapusan, mao to siya ang mulungtad og dugay, kay mao man to siya ang eternal life, kinabuhing walay katapusan. Mao na siya atong maangkon, no? Human kita nga mawala nini nga kalibutan og maabtan man ta ni Jesus siyang pagbalik, atong maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Amen? Okay, so ang ato ang next song, Gugmang Way Paglubad, no, by Augmented Seventh Band. Hallelujah! Woo! Okay, so yan. Okay, Gugmang Way Paglubad. Okay, mga igsoon ko diya kang Kristo. Dagan salamat sa inyong pag-uban kanako nining adlaw nga Martes. Okay, so ugma na pod no sa mao gihapo unsa man ugma Miyerkules. Okay, ugma Miyerkules alas 5 gihapon ta sa hapon. Amen. Okay, Gugmang Way Paglubad. No, ang gugma sa Ginoo igsoon dili gyud mulubad. Amen. Ang ato arang gugma ang mulubad, pero iyang gugma mulungtag yun hangtod sa kahangturan. Mayong gabi kaninyong tanan. Hallelujah! Woo! Gugma mo, walay paglubad o isang ko sa kalangitan. Ang imong pagkamatinumano niabot sa kapanganuran. Kabilihon, O Diyos, sa gugma mo walay paglubad. Sanadong sa imong mga pako magapasilong kami, O Diyos. Tinugdag ka sa tanang kinabuhi, tungod sa imong kahayan. Nakita namo ang kahayag. Kabilihon, O Diyos, sa gugma mo walay paglubad. Sanadong sa imong mga pako magapasilong kami, O Diyos. Kabilihon, O Diyos, sa gugma mo walay paglubad. Sa landong sa imong mga pako magapasilong kami, O Diyos. Ang gugma mo walay paglubad, O Ginoo. Amen! Hallelujah! No, ang gugma sa ato ang buhi nga Dios walay paglubad. Usay ang ato alang gugma mulubad, no? Pero ang gugma sa ato ang labang makagagahom dili gyud mo lubad. Hallelujah! Busa mga igsoon, daghang salamat sa inyohang pag-uban kanako diri sa kahanginan sulod sa isa ka oras. Sa gihapon kininyo ubos nga lagad, Pastor Will Milian, manamilit kaninyo magaingon ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Shalom to everybody. Bye-bye! Hallelujah! God bless!